Napadayon na ang pagkuha sa sample sa balas nga butangan sa poste alang sa Samal Island Davao City Connector Project. 15 sa 16 ka boreholes na ang nabangag kung diin magkuha og sample aron masuta ang gibugaton sa kapasidad sa tulay kung pananglitan mahimo na kini. Human nakuha sa Department of Environment and Natural Resources ang 100 meter nga road right of way sa Barangay Limaw nga nagatubang sa dagat ug kini pasaka kutob sa highway sa naisgutang barangay. Ang pagposisyon sa gobyerno sa lugar nagsugod niadtong Enero human giamendahan ang foreshore lease agreement nga milambigit sa mga pamilya sa mga Rodriguez ug Lucas nga nag-arkila kaniadto sa naisgutang lugar. There are those who question, who are still confused. What's up in Samal? And how do you tell the investors that all these are false and this is happening? If you are addressing to the business sector, what would you say? Yeah, again, the DPWH already clarified the issue. I think last week, ang kanilang I forgot, Mr. Ortiz, the spokesperson, already made mention of the progress and tuloy na yung bridge. Sa Barangay Limaw mulanding ang Samal side sa kapin 23 billion nga proyekto. Gisaysay ni mayuuri nga daghang negosyante ang nagduha-duha nga mububog kapital sa Samal tungod kay migawas ang isyu nga dili na madayon ang proyekto. Og kini ang giklaro ni Mayor Al David Uy sa News9. Sa latest na gihatag na info sa ako sa DPWH, so it's a go already. So hopefully iampo na to that the timetable would be followed, because as mentioned, the detailed engineering design would be finished by 3 months siguro, ma'am. Kung ano baka ko ma-delay 3 to 4 months. So it's done. Yeah, it's done. Sumala ni Mayor Uy, giklaro ni DPWH Secretary Bunuan nga dunay pondo ang proyekto ug kini magpadayon. Even Secretary Bunuan when President Marcos was here also told me that the project is a go. Even the Secretary of OPAMIN, Secretary Leo Magno, said also na talagang tuloy na. And even NEDA, may mga nilabas din ang mga latest reports ang NEDA as to the Davao Samal bridge. So the reliability of the claim, it's the government now talking that we are on green. Yeah. Yes, ma'am. On green na talaga siya. So, you've been assured that the fund is available? Yes, ma'am. Yeah. So people has nothing to fear, especially the business sector? Of course. Siguro ang ano na lang natin, the bridge is already there. So I think ang concern na lang talaga natin sa Samal is to improve the road networks. Ang katukuran sa Samal Island Davao City Connector Project dugay nang gihulat sa katawan ug halos unom na kini kadekada nga gidamgo aron mas dali ug mas barato nga makatabo ug makapauli ang mga residente sa Samal ug ang mga turista nga mobisita sa nindot nga isla. Human sa taas nga proseso, nakuha na sa DNR ang porsyon sa propiedad nga kanhi gipaarkilahan sa gobyerno. Government property na kining landing dinhi sa Barangay Limaw sa Island Garden City of Samal. Bot pasabot, naamendahan na sa Department of Environment and Natural Resources ang foreshore lease agreement nga kanhi ilang gipiyal sa nangarkila dinhi sa yuta. Sa akong likod, makita nato ang mga trabahante sa kontraktor nga nagpadayon og bangag. Kini ang ika-16 na nga bangag nga himuon tungod kay ipailawom sa soil test aron mahibaw-an sa kontraktor o sa gobyerno unsa ka bugat ang mga sakyanan nga pwedeng mulabay sa umaabot nga Samal Island Davao City Connector Project. Gikan dinhi sa Island Garden City of Samal, Edith Kaduay, News9 Philippines. Stay safe!